Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 2 bersikulo 36 ngadto sa 40. May usa-usab ka propeta nga babaye nga ginganlag Ana nga anak ni Panuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya. 7 ra ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya nabalo siya hangtod nga 84 na ang iyang edad. Wala gayod siya mobiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa o nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya og nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Sa natuman na ni Jose o ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa lungsod sa Nazaret na ilang gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kaalam ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.